Gihapon karong Sabado ha, ah, sigurado jud kong maligri mo kay di ako nakuron si Brother Joshua og si Sister Yuli og ang atong bisita nga gikan gyud sa Divine Mercy Village, Village. Sa Compostela. Compostela. Okay, ang apelido angan ani niya naas Bible. Mm. Si Brother John. Apelido? Lito. Lito from Masbate. Lugawan niyo mo eh. Brother Jan Lito, yung panghanro. Yung Jan lang ang angga. Jan lang ang angga. Oh, Jan Lito from Masbate. Masbate. Layo yun. Layo, no? Pero niya sa... Dito kaway coronavirus, brother. Wa dito. Wapa dito. Nga pa naabot. Wapa ka mahadlok, brother. Wala ka nag-face mask ka rin, no? Ka nahadlok sa coronavirus. Ingon mo itong technician nga, di ko ito mahadlok. Kaya may di China ako nun. Pari na matay. Bita. Ya, si corona patay na pod ambot ko. Gloria virus. Wow, no? Kaling bitaw. No, sa mga igsoon, di lang ta mo kumpiyansa, pero di lang sa ta matarantar. Correct. Mo ginigisulti sa taga-department. Prayer and protection. Prayer and protection. Prayer and protection. Kana, kisa may makahatagan, ha? Muna itong sgutan ron. Muna itong sgutan ron. Yes. No? Ang, ato ang makagagahong gayod nga Ginoo. So, unakag-greet niya eh, Sister Yuli? May hapon sa itong mga kaigsunan, mga dugay-dugay, pukungon adunggan, Brad Sayong, kahit tungod sa itong traffic, no? Mauna. O niya, Brad Sayong po, nawa pong pila kasabado niya. Salamat, Ginoo, you know, kay niya ata karon nagkahiusa. O niya, nade ko'y birthday greetings, Brad Sayong, no? O sa niya ka, suod yung kanyang ako nga pamilya, no? Niya, very supportive sa tuang kausa, si Ma'am Bibi Gamaw Lim, no? Lim, si granny nga nagsaulog siyang adlaw natawhan kagahapon, 77. Niya, bata pa kay tanahon, Brad Sayong. 77, o, ha? O niya, mag-ampo gini siya matag-adla, Brad Sayong. 500 Hail Marys a day. Niya, sure ko, nag-i-appeal yung gusto yung pag-ampo. Salamat kayo, Granny Bibi Gamaw Lim, diya sa Tupas. Pasig-i-appeal lang ko niya sa... Bitaw. Okay, so, thank you, Telo. Garita ni Brother Joshua. Brother, mayang hapon, Brad Sayong, Sister Yuli, og sa atong guest. Okay, thank you. Ina kaka simple sulti. Mitado kasi sulti. Dili kay karon man kung pitsa 14 nang andam na siya nga reserve yang voice kay manindak kun sa katul. Oh, dagan maglamukon kay. Dagan maglamukon kun. Ah, karong February 14 magpaabot sa date. Oh, dagan kun lamukon nida sa katul. Logaw gini mo da. Mga tol dita na, brad. Oh, lamukon. Lamukon ko nung tungoy mga kanit, brad. Ako kasuwayan na. Ago eh. Okay. So, arita ni Brad Jan. Jan, may hapon. Welcome sa ato programa nga Layko Ako. May hapon sa Brad Sayong, no? It's been a blessing. Blessed yung nga na ako karon magpaambit sa kaninga season 4, segment 4. Ganalan po ko mo bati og maayong hapon sa tanang mga naminaw karon sa atong programa nga Layko Ako. Like I said, God has been blessing me and the ministry abundantly since the year started. Bitaw, tinuod na ang imong gisulti, Brother John, nga it is a blessing kay kaning pagpangalagad nimo pagservisyo, dili tanang tao gihatagan og kanang gahom sa Espiritu sa inana. Pero kitang tanan, Sister Yuli, padya gitagaan ang oportunidad, di ba? Pagtabang sa mga kabus ng inahanglan, kita tanan. Pero kaning kang Brother John nga ang iyahang kinabuhi na gawin kay more than pila katuig na kabrad na nag-volunteer sa kaning pagtabang sa mga kabus. It's 9 years gid ko sa Jamaica, then plus another 6 years. So, ito talang lang naman, Brad. 9 plus 6. Ah, 9 years. So, pila ka ikaw? Pila ka ito sa Jamaica ba itong imuha? North Korea ko, Brad. Ah, North Korea. Pa nasain. Bita, no? Sister Yuli, kar-kar naman siguro. Tagayang chicharon. Bita, pero evangelization niya po ni. Correct. Pero kanang imo, Brad, nga mo volunteer, ga mingungin ko nga grasya ginagagyata gamitong kas Ginoo nga makaingon tao sa'yo nga dili ikaw ang nipili niya na kundi ang Ginoo yun mo inipili ni mo. Amen. Nga dinha ka. Amen. Amen. No, so muna di natuloy ka pang hambog. Baba ko ba? Ganoon yung pili kas Ginoo opportunity na. So brad, din hikaroon sa kaning Mercy Village, no, sa Konsolasyon. Pwede na ka Compostela. Ah, Compostela. Kung anak ka diha, brad? Mga pila ka katuig diha abroad nga nangagad or buwan? Buwan ang ni full volunteer ko since July 1 yun. Mm-hmm. But before that magatuan ko every Sunday to help the music
with the music. Yeah. Pero ang kani siyang Mercy Village magod is new administration under Missionaries of the Poor. Kaya na may Corporal Works of Mercy nga mao yung gitutukan nga ministry karon. Ang imo karon parihar siya sa uban tawag anak mo na building church for the poor. Correct. No? Yes. Building yes. church for the poor mo na siyang corporal. Corporal Works of Mercy. Naka bisita jud ko dito Brother Sayong no kay kung ito Pasko. December 25 kay mao na nag-shoot me dito. Awa kay kung gusto magpa-enroll dito. Di na masag kuno ko dawaton, Brad Sayong. Bata pa mga ka. Huwag magtalikod. Bitaw-bitaw, no? Hmm. Ano ka ato na ka? Kanang, oh, kaba ni Ma'am Fe Barino, ni Rosio, nila ni Brother Gio, ni April, no? Ang ato ang team sa pagsangyaw. Unya, pagka nindot o pagka bulahan, Brother Sayong, Pasko ka itong nakabisita ko o nakita na ko ang mga bata dito nga naginhanglan o special attention. Bitaw. No? Ya, ngana ni Agnes Brother Jan Lito siya gyud ang maka hatag og ganang kompletong detalye Brad Sayong kasi siya mangi tagbalay. Brad Lito unsay nakapa Jan Lito? Unsay nakapadasig nimo Brad nga sa imong kinabuhi ba nga ani ko dili passion ako ani ba? Right. Para nako dili nako maklaim nga it's on my own strength. It's all God's. Mm-hmm. Sa ako pangan in Hebrew Jan means gift. So Lito in Spanish, in English is little. So little gift in English. Gift. So I always claim that nga the little that I am, but I am a gift. So my passion gyud na akong passion para sa pagpangalagad gikan gyud ni Lord. So I know nga I owe it all to him ba. Kanang tanan gyud na akong sa pagmatayo sa buntag tanan is offered to him. Kaya siya man gyud ang author sa atong kinabuhi. Pila ka buok ato ang mga matawang na to ba nag-beneficiary ter? Kano to dito? Pila ka buok ron, Brad? Na ay 24 ka resident scholars. We call them resident scholars kay in-house man sila. Pina-eskwela sila ni Father. Mga kaning mga bata agikan kanin sa mga kabus nga ginikanan. Ang uban kay wala gyud ginikanan. Wala ginikanan. Adi qualified Jesuana. But they are determined to complete their studies. So nakita man ni Father nya kinahanglan sa tabangan, so gipakita ni Father ang kaning spirituality sa Mercy Village which is Mercy. So holistic no? So katong ningon pa nga giyahan sila nga makapadayon sa eskwela pero ang lang spiritual life naagid ang pagtulunan gipapuyo pag sila kompleto. Kompleto. Ano ba may mga benefactors bro? Yes, we have local benefactors ug also kanabon may mga overseas no? Munang si Father mo larga siya every now and then to give retreats or preaching mission kay request na siya. Mm-hmm. Halimbawa, mingon si Father nga naami karon nagsugod na may sa plano, human na gid ang plano para sa kanang special children nga facility that will house 30 more special children. Mm-hmm. So nanay mga nag-request gikan sa US nga sige Father, we will kanang support you with that, kanang ari ami diri para nay maka second collection ta mga nana ang mga style. Mm-hmm. So duna sa boy mga convert karon mga special child? Yes. Naagid. Adi ko pwede. Right now we have five special son man kano. Right now we have five children with special needs. Pagpilay edad ana bad. Ang range lang age is from 5 to 13. Mm-hmm. So asa ka nga departamento diha ro? Nako sa resident scholars katong mga pinaeskwela ni Father. Mm-hmm. Nga mga ang kana sila pwede sila mo padayon sa pagkapari, ang uban pwede mo padayon sa ilang gipiling kurso. Mm-hmm. Which we see sa nakita namo nga nagay mga interesado po nga mo join sa community para mahimong pari sometime in the future. Mm-hmm. So nang eskwela ni sila Brad ni sa mga private school sagol private o public na may mga nag-eskwela sa La Consolacion College Liloan. Lima na sila kabuok actually. Mm-hmm. Tulo graduating karon nga tuig and then naapod may nag-eskwela sa Kolehiyo di San Antonio de Padua sa Danau. Napod may sa National, Compostela National. Okay. Nyo, panalitan, Brad, dunay gusto nga naminaw karon ba nga oportunidad na siguro ni nga mo hatag mi og support o donation. O sa'yo lang pag-abuang ay buhaton, Brad? Oh, sayon ra kayo. Sayong ra kayo. Sayong ra kayo, Brad. Dabit ako ka ng, pwede rin yun silang mo-contact sa mga kanang line. Line.
which I can also give. Ihatag lang karon be kung kan. Ang active line nga you can contact for donations whether it is monetary or kanang mga goods kay 0925-499-2242. Okay, repeat for the second twice. Kay naway balbi at kuan bi kay na kung cellphone wa pa maa ka ba? Karon na kaandam mo siguro. Pandam mo. Karon kay 0925-499-2242. Okay, no, kung yes. Panalitan mapapas ay kabalaka naman si Brad Juswag Sister Kwandri Yuli. Mm-hmm. No? Correct. So, Brad, to, nindo tika niyo tomorrow ba? Kang unsay mga needs panalitan sa mga bata ron nga material kay nakasuroy ko kung diri sa missionaries of the poor diri may pasil ba na Peter pasil, yeah. Mm-hmm. Sister ko na ninyo ka ba na ninyo or yes oh dito nga daghan sa to mga special child youth ba nga ginako more on diapers importante ang diaper dito kay nakaadto ko dito kay kanya kong apo di mo tali si special child pero amot kinsay gahulhog niya nga adto siya gusto mag birthday o to pagka birthday kalima niya nga tuwing nga birthday mo to dito may da siya kang sa palitan ko anlo kaning sana mga pagkaon para nila ba mga Jollibee tanan dito mga pagkaon nga kuan so pag dito pero bakato mong luha ba magtanaw ba nga inaana sila bito nga gahiwi-hiwi ang naong nya wala di ginikanan nya dito ko sa kita ba nga naluwi ko sa mga nagatiman nga ko volunteer po to sila ba pero iko busa ni akong kaluoy kung igor ko mi kaluoy nya wa di ko mahimo mi ko mag birthday sa ko di ko nagari ko mag birthday no pero buto na on obligasyon ba gani nato na sila oportunidad nga naghatag Ginoo nako ba nga adto niya ko pagkabulahan niya kong anak aapo nga may nagiya nako nga lulu adto ko mag birthday ko kanong adto magyo dito sa basta lang ganahan mo to pag abot mo dito nalipay kay ko ba kay kun ani dere niya dula pa usa diha nga doors pasil kang kwampod kang Mother Teresa oh pero sagol ila babae laki ang sa inyo Brad sagol sad actually Compostela mo yung newest mission karon sa Missionaries of the Poor. Dito sa Pilipinas na natay sa Manila sa San Andres Bukid, natay home for elderly women and then home for elderly men and home for special children. We also have in Naga City Bicol, magyapon home for the elderly women and homeless elderly men og kanang special children. Diri sa Cebu naputay tulo natadri sa Pasil ang home for special children unya sa Talisay oh Talisay sa Talisay natay home for House of the Lord ang pangan sa apostolate home for elderly women and men so duha ka section dito no nya karon the newest mission of Missionaries of the Poor is in Compostela muna siyang we are planning to build home for the special children which will house 30 more special child karon hopefully karon nga 2020 masugda na siya masugda no ang pagtukod so currently we have kanang mga normal boys nga mong gisuportaan kanilaging mga boys nga wala ikasarang para sa pagtungha so munay gipang amo nang gisuri gyud sa mga kabukiran sa Danaw na mga taga Buhol taga Carmen unya na mga taga Hagnaya so sagul-sagulat silang mga bata ngayon luoy po taon kayo pero determinado kaya nga mo human og pag-eskwela. Usa ang pagka-qualify ba kung dunay namina po nato ba nga wala po'y mahimo niya gustong mo eskwela, mo adto siya dito o mo apply? Kami ang home visit. Mo request sila ana. Mo adto mi. Halimbawa, namingon nga actually most of these boys nga na mo karon mga referred sila. Gipang-refer sila sa mga silingan. Silingan. Kana mga naluoy nga mga silingan bito katong mga with heart of mercy po. So mo contact sila na mo nga nami ka ng mga silingan nga rin nga nani mga bata pwede bang ninyong i-accommodate so munang mad to den mi bisitahon na yun o nya depende sa ilahang kanang state of life kay father mo i-prioritize yun niya ang katong mga nagkinahanglan yun kalo isa Ginoo Brad pila nakapag-graduate na kita diha og mga estudyante Sa Mercy Village Administration is just bag-urang din no? Bag-urang kay kanis siyang kanang Mercy Village used to be the Sapak Foundation under Jesuit ministry. So Jesuit. Si Father Non, Emmanuel Non ang nagdaan na sa una. Pero nakatuig to mga... 47, over 47 years. Dahan na kayo. Nalain na human na to? Daghan na kayo. Daghan, actually, mga professional na doctor, nurse, mo bisita sila every now and then, mo pakaon sa mga bata po. Na po yung nagpari ato?
Naa. Actually, pinaeskwela ni Father noon ang bagong naordinang pare sa Compostela. The youngest priest in Praise the Lord, no? Oh, praise the Lord kayo. Noon niya, pagka matay ni Father noon last 2016, ang mga sister, mga madre nga nabinlan sa lugar, nangita og community, religious community nga mo padayon sa ministry. So there were quite a number of communities nga ni Anto ni bisita, pero murag dili in line sa ilang apostolate, silang charism. So wala nila gi consider ang place nga ilahon. So in July 2016, Father Ambrose came from all the way from Jamaica. Actually, he was invited by the late or emeritus Bishop Legazpi sa Bicol to open a house for lepers. Pero Father's heart was moved with pity when kanang gibisita niya ang kining Sapak Foundation nga lugar. Kay Sapak muna sa una. And then it was then named under gi-change siya ang name into Mercy Village. Kay ganahan siya nga ang devotion to the Divine Mercy will be spread. Kay ang ministry gyud nga giplano nga tukuron diha kay corporal works of mercy o spiritual works of mercy. Corporal works of mercy mo nang atong gibuhat karon ang magpakaon sa mga bata, magligo sa mga bata, muhatag sa ilang basic needs. Ang spiritual works of mercy mo nang muhatag siya og kanang long hours of confession para sa mga tao nang kinahanglan og confession kay we need that in our time. So far effective ang confession nga ministry ni Father kay daghan kay mga batan-on kasagaran mga college mga naka-uniform pa mutuktok sila sa gate na si Father available for confession. So amo na siya lang idadon sa confessional hall para mo confess. So that's basically ang ministry nga gi-hold ni Father Ambrose karon sa Mercy Village, both spiritual works of mercy and corporal works of mercy. So sa kadugayon nimo diba duna ba na obserbahan nimo nga mobisita diha nga mga Christian community? Yes. No, niya mo support, ingon okay, daghan na makita mga komunidad nga lumas og tanang any group kay katong sa kuan diri ko sa katong missionaries of the poor. Di ato yung mga naka-blue pod nga mga babae nga ilang community nga bibisita po sila dito nga mga tana lagi nga unsay inyuhang maamot nila mo tingong nga diaper o kanang sabon. Muna importante ko muday na siya kung patis mahibaw ta ba nga mauna niya. Daga siguro ubansan nga naminaw na to karon nga hikapon po sa Ginoo nga ato aning lugaraha diha sa may Compostela, no? Yeah, Poblacion Compostela. So along the highway lagi siya? Na siya musuod jud ka. Actually ang pangan sa street jud ana kay kuan, Sapak Street. Nya nay dako kay nga sign da nga Mercy Village. Okay. So mapadayon ta sa atong programa nga Layko Ako human aning importante og mahinumdanon kayong pahinumdum.